Ay, ay tubig ka. Dagdag tubig niyo, abugnaw. Wala ka. Ay mga bari, kamusta mong tanan dira? Unta, okay lang okay ra sa Diyo. So mga bari, natay bagong vlog garon na nakita kanina sa sa may mandog na nagbantay sa one way nga dalan. So palitan nato og tubig. Ayo. Ano nga water dai? Pila na nga na. Pila na. Isa. Oo. Pwede ba silupin? Okay. So yun mga bari, napay natag tubig no? Para kan kuya, isa ka litro atong gipalit na tubig para maabdan pa niyo hapon. So ito na to si kuya na nagbantay sa dalan. Atong padulong og buhangin, gikan kag mandog. So let's go! Oo mo niya ang kuan mga bari, di ka tigato, natadiri siya di ka tigato nalabaho man ta, so natadiri So karon na doon nato si kuya asa siya dapit nagbantay sa one way nga dalan. So no entry manggod mga bari. So siya nagbantay dito kay ang mga sakinan kay bawan mo agi kana. Kita mo na bari ang naimurag butang da no entry kasunahan. So match kuya. Init gayon di mga bari. Gikan para buntag. Ay, ay tubig ka. Dagdag tubig niyo, abugnaw. Sige. Wala ka. So yun mga badi, natunulan nato si kuya og tubig. Kami kay smile si kuya no niya. Pasalamat ta gyud alam mi kay sa feeling na mga badi. So yun mga badi, simping tabang wani dako na ngayon ang tabang gud na sila mga badi. Kita pod pag mula hatag down niya pasalamatan da. Lami pod kay na sa feeling mga badi. So kanayan trabaho mga badi, di po nalalim. Kaya nga no, hasta hinita, di ka nagbuntag, hangtod na hapon, magbantay sa dalan, para lang wala makasulod na mga sakinan. Kanin mga sakay, ay kanin na dalan mga bade, bandog na siya mga bade. So, katuyang gibantayan, padung tubuhangin. So, dapat yun, way makasulod dito na mga sakinan, kay nag-repair dito sa unahan, dito sa babaw. So, muna, dili siya pwede magpasilong, kundi dito lang yun siya sayang pwesto. So hasta yung inita mga bari, wag yung kayo kasilungan dito mga bari. So malang makakita tayo ng tao na mailangan, simpleng tabang naman to sa ato, tubig lang kailangan. So dako na nagtabang para sila diba? O kung makita ta sa dalan, lalim basta magtrabaho sa dalan no, hasta yung inita yun baya. So kung natay matabang na ginagmay siyempre, dito namang dalawang isip na matabang. Yun mga bade, kanina dalan po dahil syudades na nipalabas na indangan. Kung gikan kag tigato, tapos swadto kag indangan, pwede ra ka maagid rin mga bade. Kung gikan po kag mandog na mato indangan, pwede ka maagid rin. Mas dali ni mga bade. So yun na mga bade, salamat kayo sa inyong pagtanaw sa akong video. Babush! Sheesh!